Peace panel sa gobyerno sa Pilipinas ug ang Moro Islamic Liberation Front giduso karon ang usa ka meeting aron mas palambuon ang decommissioning process. Matod sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process nga tumong sa meeting nga mapirmahan na ang decommissioning process o guidelines nga gibuhat ug gisunod gikan sa independent decommissioning body sa Turkey. Si Philippine Peace Panel Chair Miriam Coronel Ferrer nibutyag nga ang decommissioning protocol nga pirmahan sa mga panel chair sa independent decommissioning body sa Turkey ug usa ka Malaysian facilitator. Sigo ni Coronel Ferrer nga tukion sa meeting ang mga plano sa pag-turnover sa unang batch sa mga kargada ngadto sa independent decommissioning body nga mao'y gitahasan nga mo-supervise sa proseso alang sa pag-decommission ug pag-assister sa mga MILF combatants nga mahimong mga sibilyan. Trabaho sab sa independent decommissioning body ang pag-secure sa lugar nga gibutangan sa mga kargada ug armas nga gikan sa mga MILF. Ang decommissioning mao'y usa sa mga haligi sa normalization process kauban ng socio-economic programs, kalambuan sa mga kas-ang kampo sa MILF, redeployment sa armed forces personnel, polisiya, disbandment sa mga private armed groups ug ang transitional justice and reconciliation. Ang decommissioning usa ka parte sa peace process ug nahimo kining usa ka dakong public concern subay sa pagkamatay sa 44 ka mga PNP staff members sa Mama Sapano, Maguindanao niadtong Domingo.